Mituo kita nga ang oportunidad sa pagdumala sa probinsya sa Davao del Norte para sa tanan o kini dili para sa usa ka pamilya lamang. Mituo kita nga ang kagamhanang probinsyal ang ayan nga pagdumalaan sa may hataas ug nagkadaiyang eksperyensya sa pagpanerbisyo publiko sama sa taong may eksperyensya na sa pagkahimong ehekutibo o pagpamuno sa lehislatibo. Mituo kita na ang angayan nga mudumwala sa rinda sa probinsyal nga panggamanan aw ang leader nga may katapos, may sinseridad o integridad, way kaso sa pagpangawkaw o graft and corruption. Mituo kita nga ang angayan nga mudumala sa liderato sa probinsyal nga panggamanan may maayong working relationship na sa mga opisyales sa mga departamento o mga empleyado, dili mapagmahitason o busi, halakasaba o elitista ngadto sa kabus nga mga trabahante sa gobyerno, apan siya komitido sa pagsubay o pag-implementar sa Code of Conduct of Government Officials and Employees, sa pagpakuyanap sa transparensiya o sinseridad diha sa paghatod sa mga serbisyo, programa o proyekto alang sa kayuan, sa katawhan o kalambuan sa lalawigan sa Davao del Norte. Mituo kita na ang angayan nga motumala sa liderato sa probinsyal nga panggamanan mo ang leader nga Diyos nun makatao o may kasing-kasing alang sa mga kabus o pinanggaw. Kini na ang personahe, kinabuhi o gibarugan o kaaguhan ni Vice Governor Victorio Baby Suay Baguio, ang kandidato ni Mayor o Presidential Candidate Rodi Duterte.